Good morning. Oo. Siling kabuntagon, alang ka ninyo. Kamusta man? Hello. Happy Monday everyone. Start na po sa to ang simana, no? Mga good ka, may suon, mga higalan diya sa kahanginan. At ilapod ng damo na itong mga kinabuhi, mga lawas sa kabuntagon alang sa bagong kasa sa adlaw ni Hatag Pinoy. Okay ba ang audio? Kusog-kusog na siguro yung tingog. Sige. Once again, good morning. So, kadong nga kabuntagon, anda mo na po nato itong kasing-kasing sa mubong nga panahon sa ato ang verse of the day. Verse of the day. Verse of the day. So, Sige. at nga ninyo ang ato ang matagbuntag, verse of the day, unya pagkahapon, usapang mag-asawa ta. Kay Sige. ang goal sa amo ang YouTube channel para ma-strengthen each family, relationship, para nga Mapadol tala sa mapadol Ginoo. dia sa Ginoo o malikayan ang mga panagbangi sa Panagbangi. pamilya. Sige. Okay. So, karon nga kabuntagon atong hisgutan ang mahitungod sa ato ang pagpanarbaho, no? Panarbaho. Nay Bible verse about sa ato ang pagpanarbaho. Diin gimanduan kita sa unsa ang atong angay buhaton sa diya nga manarbaho kita, no? Manarbaho. Yes. So, atong basahon diya sa Colossians chapter 3 verses 22 to 23. So, ingon diri sa verse 22, mga ulipon sa tanang mga butang, magmasinugtanon kamo sa inyong tawhanong mga agalon. Dili sa pag-alagad nga linigoy, ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, kundili uban sa kasing-kasing nga magmakinud-anon nga mahadlokon sa Ginoo. Sa verse 23, bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini sa kinasing-kasing nga ingon sa nagaalagad kamo sa Ginoo og dili sa tawo. Wow. Nalena, no? Nindot siya nga verse, sige, no? sige. Sa pag-start na to sa tuang simana, karon sa tuang mga trabaho, no? Ilan kayo, no? Sige na trabaho. Sige Yes. sa trabaho nga anaa sa to ang kinabuhi gihatag sa Dios alang katusyan kay din principle to siya. Unsa kay ito meaning ato? So, buot pasabot nga, ato ang Tahuron. ingon nga nanarbaho kita, tahuro nato ang atong mga agalon. Dili buot pasabot nga agalon nga nahimo na gyud ta nga kanang mga Saop. saop mga slaves. Dili siya, So, no? bisan asa sa ato ang pagpanarbaho, no? Siyempre sa atong pagpanarbaho doon naman tay mga head, no? So magpasakop kita nga masinugtanon sa atong mga head, no? Dili musukol. Yes. Okay, So, biblical man siya. biblical siya, Oo. no? Nasya sa pulong sa Dios gid nga nagadasig or nagapahinumdum sa ato nga sa ato ang pagpanarbaho gi kinahanglan day kita nga magpasakop nga masinugtanon matud pa diri sa tanang panahon. Hindi lang kay kaisa kundi sa tanang panahon. Sige, no? dingon na sa tong verse of the day nga ang tag-usa nga adunay agalon, no? Si ang tag-usa nga adunay agalon so nagtrabaho ta. Yes. Kinahanglan nga magpasakop ta niini tungod kay gibanduan man sa balaang kasulatan sa wala sa pulong ato gibasa kanina nga kinahanglan magpasakop ta sa atong agalon. Sa ato pag dili na to sa sumagon, dili na to sa awayon, dili na to siya kasilagan, kay kaya siya dili angayan nga pagkabuhaton. Gawas siguro kung ang imuhang agalon nagbuhat og dili maayo. Like for example, gisogo ka og pabaligya og illegal drugs. Dili na po na siya maayo, no? Kay kanang magbuhat man ta according to God's will, no? Ang atong pagabuhaton sumala sa kabubuton sa Dios. So sa atong pagpanarbaho, basta dili lang siya illegal, kinahanglan gid kita gimanduan gid kita nga magmasinugtanon sa ato ang agalon sa tanang panahon. Submit yourselves, no? Yes. Dili imo, Dili kay ikaw ang labo. Dili ikaw. Pero aduna kay agalon nga adunay designation ba unsa ba diya kaya sa giblis na siya sa Ginoo, respeto na siya ang dili ta makasupak sa kabuton sa class nga labaw Yes, kay gimbutan man na siya dito sa kahitasan nga sa imong pagpanarog gibutang ka diha sa Ginoo. So, ubay lang sa tanang panahon, buhat lang sa angay nimo nga buhaton
alang sa kahimayaan sa ngalan sa atong buhi nga Dios. So, diba, ang isa like ulipon, o isa ka servant, o isa ka employee, kung ato lang i-classify yung ana, dili tayo mingon nga, mutuan na niya, di ko alam niya, mas nabaman ko ana, dili, kay wala, yes. wala, dili ko alam niya matahod, dili ko anak kay, dili. Ingon dia, ayaw taglaway magalon nga tao, kung dili, ingon pa nila siya is, gi-mandate na siya sa balaod sa yuta o sa balaod sa langit. You know what, I am so blessed sa akong mga kaubanan. Shout out dia sa akong mga kaubanan sa Ulip Elementary School. Ang pinaka nako is kaning as a head no sa school, ang pinaka makulbaan nako pag ma-assign ko sa isa ka eskwelahan is kaning tungod sa ko ang edad no nga Maganon? yes napay mas Apil ko ana. napay mas edad sa ato Espirisyado. yes mas una pag mga experiences pero I am so blessed of having them na wala man pud miingon nga unsa nga sa mga pagpanarbaho wala man pud miingon nga palabuan nay mi kundi ang matag usa adunay respeto no sa usag-usa no so pasalamat ko sa Ginoo kay wala gyud ako na feel nga sa akong mga kauban nga bata pa gani ka mo ni muna wala jud so thank you kaayo shout out diya sa mga teachers sa Ulip Elementary School nga grabe wala na yung mga tulugay halos na siguro in preparation for the face-to-face classes so shout out sa tanan dili lang sa Ulip Elementary School and to all schools busy na kaayo ang mga teachers thank you so much so muna akong ipasalamat ko jud sa Ginoo sa akong mga kaubanan nga gitagaan ko mga kaubanan nga kanang wala sila nag-isip nga pila pa akong edad, pila pa akong experience but kanang najud sila pagrespeto sa kwa and also I respect them sa tanan nga mga buluhat na mo sa eskwelahan wala po na ko sila gisip kasi as a head pod dili ko dapat na isipon nimo sila nga mga unsa no para sa kuha is yun pabitaw nga temporary lang man atong mga positions dinhi sa kalibutan mo pud dapat ang muna-unaon sa mga agalon or mga heads di ba dili na ta mo term og agalon kay wala may mga sa dire sa mga heads or mga bitaw kan mga labaw mga head lagi sa opisina mo dapat ang una-unaon is dili nimo dili nimo huna-hunaon nga unsa ang imong mga ginsakupan no tungod kay gibutang ka diya sa Ginoo dili parang mahimo ka nga threat sa imuhang mga kaubanan kun dili nga mahimo ka nga blessing para sa ilaha alang sa mga head ayaw lokdua imong titulo sa ulo apan yes. imong pagalingkudan aw mahimo kang a servant leader so kay dili gud na siya mao ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi no ang purpose sa Ginoo is para nga ma-bless ang ato ang mga kaubanan sa atong kinabuhi. Mugamit ang pulong katong mga workers, mga empleyado, asamantang nagpasilong nga opisina, nga doon na tayo gitawag na to nga gi-appoint o gi-designate nga labaw ka nato, respeto sila. Dili tawhonon kundi biblical na siya. Ana ang kakulangon sa atong espiritu kung kita molabaw pa kanila, mapaghawd-hawd ka ayaw na kay dili na maayo. I-submit yourselves into God by respecting yung gitawag nga designated people upon you. So, mga katawhan. Naabiya po yung verse. There is a chapter 4, verse 1. In Colossians chapter 4, verse 1, ingon siya diri, mga agalon, ihatag sa inyong mga ulipon ang matarong ug makiangayon nga pagtagad sa nasayran ninyo nga kamuusab adunay agalon sa langit. Yes. Mo na siya. Klaro kaayo ang verse nga niingon nga mga agalon ihatag sa inyong mga ulipon ang matarong ug makiangayon nga pagtagad sa nasayran ninyo nga kamuusab adunay agalon sa langit. Munay giingon nga ops wala natulog ang Ginoo. Gibutang ta diya sa Ginoo dili as kanang labaw sa tanan dili kanang dili nato ibutang sa ato ang huna-huna ang ato ang posisyon ba tungod kay temporary lang na siya no bisag unsa pa ato ang posisyon dinhi sa kalibutan pwede ba ya nga unya dayon kuhaon ta sa Ginoo so diba? Mga employees mga head of offices aduna tay gitawag nga mandate ang mga workers kinahanglan nga magpaulipon o magpaubos o magstito siyang labaw so kay kana siya gimantala man lang siya so dili mo sukol ang mga workers sa iyang labaw. Ang head pod kinahanglan nga i-respeto o tagdon ug maayo mahimong makiangayon nga pagtagad just
Tungod So, kay nasayra ninyo nga kamo usab adunay agalon sa langit. Oh, Mo jud na. sige. So kung, Walay kung mga ligtawas. sa imong pagpanarbaho grabe na ang gibuhat sa imong agalon sa imong head. Itugyan na lang sa Ginoo ang tanan kay ang Ginoo nagtan-aw baya gyud no. So, Yes, Jud. Okay. ayaw na lang sukol-sukol kay Ginoo man ang nasayod sa tanan. And then pinakanindot nga verse diri sa kaning balik ko na ko diri sa Colossians chapter 3 verse 23. Bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini sa kinasingkasing nga ingon sa nagaalagad kamo sa Ginoo ug dili sa tao. And that is the reason. Walay bagbagulbol. Yes, that is the reason nga mahimo nga magaan ang atuang kasing-kasing sa tuang pagpanarbaho. Tungod kay kung wala man na-appreciate, kani magud ang problema usahay, no? Kani ang problema usahay sa mga nagapanarbaho kay sometimes we are always looking seeking for appreciation, no? Well, dapat magudpud sa usa ka head na ma-appreciate nimo ang imong mga kaubanan, no? Pero the moment nga wala jud na appreciate ninyong pangagibuhat na nimo ang tanan pero wala na appreciate sa imong mga kaubanan, wala na appreciate sa imong head, hinumdumi tawo, no? So kung nagabuhat ka unya wala na appreciate sa tao, I know that time will come that God will reward you sumala sa imong ginabuhat. Dito no, sa mga igsoon, workers ka man, unsa ka man, empleyado Yes. ka man, aduna kay amo, o aduna kay head of office, irespeto na siya. Ayaw na siya sukli, ayaw mga desisyon, ayaw i-question iya mga desisyon, kaya kana biblical na siya. Ug ang mga heads na So, to, shout out po sa imong mga kaubanan. o shout out sa mga DepEd, sa mga empleyado, Hi, sa di LGU, sa na ko Kapitolyo. maisa-isa basig malain sila. Di na shout ko out maisa-isa. ka na, kinahanglan nga isabit. Shout out sa Compostela East District ng mga buutan kung kayo walay problema shout po. out, Yes. sige. So, thank you so Bawal much. to. Abahin sa mga agalon po, no? Katuwa ko yung naputol ni mo. Oo, ang mga galon po, ato ang ihatag ang kain, ihatag ang Yes. pagkamaayo nga pagtagad kanila, kaya ang atong tinuod nga labaw, anaa sa langit, nagatanaw Yes. sa totoo mga Kana jud salita. atong hunang-hunaon. Hi Ate Sam, Ma'am Sam. Hello. Good morning. Good morning. God bless your ulan kaayo, Ma'am Sam. So, Ulan ba po diya sa inyo? Tahuman Ma'am? natin, nata sa mga 7 minutes na. Ato ang- 13 minutes na 13 pero na, nindot oo. ang ato ang topic karon no as Oh, we sige. start the week for our work, Sa no? trabaho. Yes. So, Kinahanglan guided ta nga Yes. hindi ta masukol sa mga head offices, hindi ta masukol sa atong mga labaw kay gibutan sa na sa biblical nga tahuto na to, respect na to ang nakakalabaw sa tua kay kana siya naa sa Biblia. Ug katubong mga nakalabaw po nato, mga head offices sa unsa mga labaw, ana tayo labaw pa diha na sa langit Yes. kung So, ingon nga diha dili ka kay nato makamaayon. idibdib atong pagkahen. Diha Kaya ka basig pagkamaayo. basig ko na kay ako Sa gyud mga ako workers, gyud hari-hari diri. Ako Sige na. gyud ang labaw. Sige. So basig mo ana na ka sa imong huna-huna. Hinumduman nato igsuon nga ang pinakalabaw nato na dito sa taas. Ang atong labaw makagagahom dili kita. Gigamit lang ta natungnan lang ta nga kita ang gibutang sa Ginoo diha as heads of offices. Pero kana siya gimbutan sa Dios and we are there to be a blessing for our fellow workers, no? So dili nga magpahari-hari lang gyud ta. Dili dapat mahalog ang employee dito sa employer o Yes. sa taong Oo, kana designate. siya. Gwapo na siya nga topic kasi ang Sunod na, uban, sunod. ang uban is working only for the heads, for the fellow workers. Atong huna-hunaon, mana may mutanaw o wala. Yes, na nagtanaw nga ang atong Ginoo sa atong labang makagagahom. So ang pinakadindot gyud katong giingon diri nga magbuhat ka para sa Ginoo dili sa tawo, no? Para nga mag-glorify ang Dios but pasabot na may mutanaw o wala naningkamot ka sa imong trabaho nga matarong pinaagi sa grasya sa Dios. And with that, I know God will reward you. Wala ka nakabantay ba sa imong kaugalingon nga matingala ka nga okay kaayo ang dagan sa imong kinabuhi. Bisan ka naging tama-tama lang ang kinabuhi apan naa ang kalipay, naa ang kasadya sa matag adlaw sa imong kinabuhi. And that is a blessing from our Heavenly Father. Pinaagi sa imong mga binuhatan sa matag adlaw nga
mo naging kung na may nagtan-aw o wala, nagbuhat ka og matarong, mo gyud na siya ang pinakamaayo nato nga buhaton, no? So, thank you so much for watching. Sige, ito na. This is Ray. And Grace Antonio. Antonio. Para sa wala pa nakasubscribe, please subscribe to our channel. And of course, every morning, we have our Bible verse of the day. And pagkahapon natay usapang mag-asawa. Napuntay tayo nga, makatawa punta. May muot punta. Labi na sa mga realidad sa kaminyuan. And of course, please watch our video nga gi-upload nako kagabi about sa kanang mag-away ang mag-asawa gani nga nay moabot og kalit nga bisita unsay inyong angay nga buhaton. So, watch guys amo ang video, and of course, thank you so much and God bless us ahead of this week sa tanan natong pagabuhaton. At ato gyud nga pasidunggan ang Dios para nga okay kaayo ang ato ang simana. Labot sa okay. Yes. So thank you so much. Ayo kalimot sa pag-ampo. God bless everyone. Bye-bye. Bye-bye.